Okay, mga guys. Uban ni sa kuninyo kay tabangi kong kaning ukit aning lapok aning katong pagbaha bitaw. Dili na mo talab ang tubig kung atong ibubo dire. Kay baga bang kay nasulod nga lapok. Morning pang-ukito na to. Kita man siguro ninyo, no? Oh. Kita ninyo dili. Oh, yapa gid oh. Oh, ang lapok na karon na mura nagsiminto. Mao na nga ato ni pang-ukiton, pagkuhaon nato ni kay para mubalik og kalambot ang kuan ani ihang mga yuta bitaw. Ang yuta ani sa ilalom. Kay napulihan naman og lapok di mo na bisag sa ani mo bukbo. Biguon ni mog tubig. Di na mo lapos kay napulihan naman og lapok nga nigahi. Mo na ni ron ang resulta sa niaging baha. Daghan pa kayo ni akong ukitunon. Bila pa ni kabuok. Mayon taog nay mo sponsor nato ani. Mo sponsor og kuan hatag og kaning tuba bitaw. Para ganahan ta mag-ukit-ukit aning lapok nga nigahi. Sponsor, pasok. Wow. Wa man siguro mo sponsor kay wa man ta ani. Wa man ta mailhe. Maron. Paita. Bisag suka na lang. Sponsor og suka. No? Ting daghanan ni akong ukitunon ay kay pila gud ni kabuok. Napay dagko dito nga kaan. Saon pagkuha ato? No? Dali na mo guys. Mga idol. Mga kasilinganan. Mga silingan. Duol na mo diri. Stilan. Duol ra magnay ayuda. Nay rasyon. Pagtabang sa silingan. Wa. Tandamay dito na mo. Duol rag na rasyon. Nya kay wa may rasyon, wa may ayuda. Away duulay. Maron. Ana ra kon. Oh, perting ara ra godo. Perting dagkuha sa sus. Kato yung dito sa kuano bumbil dato kanla magpitin kagkuha ang kuan na sus bisan saon yung bukbo pa di mo talab ang tubig. Morning naka-idea ko nga ukito na lang serbisyuhan na lang ukit agkwantahan na lang ukit ana na lang para mo balik og kagwapa ang mga tanom nimo ba mga halaman nimo mo gwapag balik. Wow. Sama nako mo gwapa pod o gwapo di ay do Sana all.